Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglan mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahon gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Maoy hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias Hangad. Ang putling ebanghelyo tulumanon nga gihatod kaninyo sa Unidos Community Bible Fellowship sa Unidos Plaridel, Misamis Occidental. Ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo, ang putling ebanghelyo. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo ni ining taknaa, atong pag-aablihan ang Mark chapter 11 verses 15 to 18. Apan sa dili pa atong gipaabot ang pahasubo sa among family. Mga lawre, gumikan sa pagpanaw sa igsuon sa akong lulo nga si Mama Pilik sa edad nga 90 plus years old ug kagahapon gilubong siya. Mark chapter 11 verses 15 to 18. Sa pag-abot nila sa Jerusalem, misulod si Jesus sa templo ug giabog ang tanang mga namaligya ug namalit didto. Gitikwang niya ang mga lamisa sa mga tig-ilis ug salapi ug ang mga lingkuranan sa namaligyag sa lampati ug wala siya mutugot nga adunay magdala bisag unsa latas sa hawanan sa templo. Unya gitudluan niya ang mga tawo, nag-ingon ang Dios diha sa kasulatan, ang akong balay paganganlan og balay sa pagampo alang sa tanang mga nasod, apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Nakabalita niini ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod, busa misugod sila pagpangitag paagi sa pagpatay kang Jesus. Nangahadlok sila kaniya kay nadani man sa iyang pagtulunan ang tibuok panon sa mga tawo. May the Lord bless the proclamation of His word today. Now, sumala sa atong nakita sa Kapitulo 11 sa Marcos, mga kaigsuunan, nagsugod na kining gitawag og Week of Passion, katong pag-antos ni Kristo hangtod sa iyang kamatayon didto sa cross sa Kalbaryo, nga gisundan dayon sa pagkabanhaw niya pagkahuman sa 3 ka adlaw. Ang pagkasunod-sunod sa mga panghitabo mao kini: Biyernes sa gabi si Kristo miabot sa Betania, sa takna sa kahaponon adisir pa nagsugod ang Sabbath or adlaw nga ipagpahulay. Ang Bethany, mga kaigsuunan, puloy-anan sa managsuon nga si Lazarus, si Mary ug si Martha. Sa adlawng Domingo, mga kaigsuunan, misulod si Kristo nga madaugon sa Jerusalem. Ug pagkahapon ni ana, iyang giobserbahan ang mga panghitabo didto sa templo, unya mibalik sa Betania ug didto siya nagspend sa kagabhion. Sa adlawng Lunes, mga kaigsuunan, gitunglo ni Jesus ang kahoy nga igera ug misulod siya sa templo ug gilimpyuhan niya ang templo, mga kaigsuunan. Mao kini ang sugilanon nga atong pamalandungan niining taknaa. Sa adlawng Martes, mao kadto ang ikaduhang bahin sa istorya sa kahoy nga igera nga gitunglo sa atong Ginoong Hesukristo. Karon balik ta sa atong teksto niining taknaa, bersikulo 15 hangtod sa 18. Nag-record sa pagsulod ni Jesus sa templo ug iyang gipanikwang ang mga lamisa sa mga tig-ilis ug kwarta didto ug mga lingkuranan sa mga namaligya ug mga hayop aron ihalad sa templo. And actually, ikaduhang higayon na ni, mga kaigsuunan, nga misulod si Jesus sa templo ug iyang gipang-abog ang tanang mga namaligya didto, gumikan kay gihimo nilang merkado ang balay sa iyang amahan.
Ang unang pagbuhat ni Kristo niini naka-record sa John chapter 2 verse 13 to 22. Misulod si Kristo sa sulod sa templo sa pangilin sa pagsaylo ni adtong gasugod pa siya sa iyang ministeryo ug karon hapit na siya mahuman sa iyang ministeryo ni ining kalibutan at pila na lang kaadlaw ilansang na siya didto sa cross sa Kalbaryo ug nahitabo kini sa outer nga bahin sa templo nga atua didto ang parihong mga Hudiyo ug mga Hentil, mga kaigsuonan. Ug kung imong tun-an ang eksena ni adtong panghitabua murag yun og merkado, mga kaigsuonan. Gumikan kay hapit na ang pangilin sa pagsaylo, daghan kaayong mga tawo didto sa templo, daghang mga namalit ug mga hayop ug namaligya usab og mga hayop. Ug ma-imagine nimo ang kasaba sa palibot, ma-imagine usab nimo ang baho sa mga ihi ug hugaw sa mga hayop didto sa templo ug ang mga presyo sa mga hayop nga gipamaligya dito mahal kaayo sa nga tanan. Pwede biya unta nga magdala og hayop ang usa ka tawo aron ihalad dito sa templo, pero nahadlok sila nga basin og dili i-approve sa mga pangulong pari ang hayop nga ilang gidala ug ingnon nga dunay depekto, dili madawat sa paghalad sa Ginoo. Mao nga dunay konsabo ang mga namaligya o ang mga pangulong pari didto sa templo. Gumikan kay dunay bahin ang mga pari sa mga halin sa hayop nga gipamaligya didto sa templo. Unya doon na po'y mga tig-ilis o kwarta. Gumikan kay ang kwarta sa laing nasod dili dawaton sulod sa templo. So doon ay mga tig-ilis o kwarta. Of course, doon ay mga tubo kadto. So, ang pangutana, balay ba kadto alang sa pagsimba or nahimong merkado? Giobserbahan ni Kristo ang nahitabo didto sa templo ni adtong miaging gabii. Ug nakita ni Kristo ang nahitabo didto sa templo sulod sa 33 ka tuig sa iyang pagstay ni ining kalibutana. Karon aduna na siya tinguha nga iyang tunglohon ang tigpakaaron ingnon sa mga pari ug mga katawhan nga tuwa didto. Ma-imagine nimo mga kaigsuonan ang kasuko sa dagway sa atong Ginoo sa dihang iyang gipang-abog ang tanan nga mga namaligya ug mga namalit ug mga tig-ilis ug kwarta, gipanumba niya ang mga lamesa didto sa templo, mga kaigsuonan. Ug dunay pipila ka punto nga atong matikdan sa atong pagpamalandong niining takna. Una, ang awtoridad ni Kristo sa templo. Ikaduha, ang pagdumot ni Kristo sa relihiyon nga panggawas lamang. Relihiyon nga panggawas, ritual lamang. Ug ikatulo, ang kasuko nga gipakita sa atong Ginoo. Hinaot nga panalanginan sa Ginoo ang pagpamalandong sa iyang pulong niining taknaa. Mudangat na kita sa unang punto, ang awtoridad ni Jesus didto sa templo. Sa bersikulo 27, mga kaigsuonan, gipangutana si Kristo kung unsang awtoridad nganong iyang gibuhat katong namadlong siya sa sulod sa templo. Ang giingon dinhi, unya namalik sila sa Jerusalem samtang naglakaw si Jesus sulod sa templo, giduol siya sa kadagkuan sa mga pari ingon man sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Nangutana sila kaniya, unsa may imong katungod sa pagbuhat niini? Kinsa may naghatag kanimo sa maong katungod? Well, gideklarar na ni Kristo ang iyang katungod sa Mark chapter 11 verse 3. Ang giingon dinhi, kung may mangutana kaninyo nganong inyo mang gibadbaran ang asno, sultihi siya, gikinahanglan kini sa magtutudlo ug iuli ra kini dayon. Adunay katungod si Kristo, ingon nga magtutudlo, ingon nga hari, ingon nga Dios, mga kaigsuonan. Ang ebanghelyo nagamantala over and over again nga si Kristo aduna gayoy absolute authority. Mark chapter 1 verse 21 to 22 ang giingon dinhi. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum. Pag-abot sa adlawng igpapahulay, misulod si Jesus sa sinaguga ug nagtudlo. Ang mga tawo nga nakabati kaniya natingala tungod sa iyang pagpanudlo nga may awtoridad ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Gisumpayan pa kini sa Marcos kapitulo 2 bersikulo 10 ug 11 ang giingon dinhi.
Karon ipaila ko kaninyo nga ang anak sa tawo adunay gahom dinhi sa yuta sa pagpasaylog sala. Busa miingon siya sa paralitiko, bangon, dad-a ang imong gihigdaan ug pauli sa inyo. Makita usab nato ang autoridad ni Jesus sa Matthew chapter 28 verses 18 hangtod sa 19. Ang giingon dinhi mga kaigsuonan, miduol si Jesus ug miingon kanila, gihatag kanako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw himua nga akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kining mga bersikulo nga atong gipangbasa nagadeklarar kini sa autoridad sa atong Ginoong Hesukristo. O before pa nahitabo kining eksena sa atong pagpamalandong sa sulod sa templo karon, gideklarar na ni Kristo nga siya ang Dios sa templo mismo. Matthew chapter 12 verse 6 ang giingon dinhi, sultihan ko kamo nga dinhi ani ay labaw pa kaysa templo. And Jesus was talking about himself. Now, adunay mga tao nga nag-insist nga imposible kunong mahitabo kining pagbadlong ni Kristo ug pagpangabog sa mga namaligya didto sulod sa templo, kay daghan kunong mga pulis didto sa sulod sa templo. Ila kunong aristohon dayon ang atong Ginoo, ilang dakpon dayon, pero wa sila kasabot nga si Kristo adunay gahom, adunay autoridad, adunay majesty and authority ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Bisan pagani sa katong gidakop na si Kristo, daghang mga sundalo nga nangita na kaniya. Sa John chapter 18 verse 4 to 6, gipakita gihapon ni Kristo ang iyang gahom, bisan og dakpo na siya. Ang giingon dinhi, si Jesus nga nasayod sa tanan nga mahitabo kaniya, mitagbo kanila og miingon, kinsay inyong gipangita? Sila mitubag, si Jesus nga taga Nazareth. Ako, siya miingon. Si Judas ang nagbudhi kaniya, nagbarog dito uban kanila. Sa pag-ingon ni Jesus kanila, ako, miatras sila og nangatumba. So you see, katong mga nagdakop ni Kristo nga mga sundalo, pag-ingon ni Kristo nga ako ang inyong gipangita, nangatumba sila. Gipakita ni Kristo ang iyang gahom mga kaigsuonan. Pero nganong gidakop man gihapon nila si Jesus ug nagpadakop si Kristo, gumikan kay ang iyang purpose sa pag-anhi niining kalibutana aron ihalad niya ang iyang kinabuhi didto sa krus sa Kalbaryo alang sa kaluwasan sa mga makasasala nga mutuo ug musalig kaniya. Ang mga katawhan didto sa Nazareth nakakita gayod sa majesty, sa gahom ug sa dominion sa atong Ginoong Hesukristo. Lucas kapitulo 4 bersikulo 28 hangtod sa 30 ang giingon dinhi, sa pagkadungog nila niini nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila og ilang giguyod si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod ug gidala ngadto sa tumoy sa bungtod, diin natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan ug mipahilayo. So you see, buot nilang dakpon ang atong Ginoong Hesukristo, apan wala sila makahimo niini gumikan kay adunay gahom ug autoridad ang atong Ginoong Hesukristo. Ikaduhang punto, ang kasuko ni Kristo sa relihiyon nga panggawas lamang. Ang templo mga kaigsuunan, ang tuyo ni adto mao nga ang mga tawo musimba sa Ginoo, mahibalag nila ang Ginoo. Ang giingon sa Isaiah chapter 56 verse 7, nga gikutlo ni Kristo, dadon ko kamo sa akong balaan nga bukid ug lipayon ko kamo didto sa akong templo. Ang inyong mga halad sinunog ug mga halad inihaw, dawaton ko didto sa akong halaran. Kaya nga akong templo nganlan magbalay alampuanan alang sa tanang kanasuran. Apan ang ilang gibuhat, gihimo nilang merkado mga kaigsuunan. Mark chapter 11 verse 17, unya gitudluan niya ang mga tao, nag-ingon ang Dios diha sa kasulatan, ang akong balay paganganlan og balay sa pagampo alang sa tanang mga nasod. Apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan. Ang pagpakighibalag nato sa Dios sa adlaw sa pagsimba ug pagpasalamat mo kini angay nga mahitabo sa sulod sa templo, sa sulod sa simbahan.
Psalm chapter 100 verse 4 ang giingon dinhi, sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya didto. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya didto. Pasalamati ug dayga siya. Ang giingon usab sa Salmo kapitulo 27 bersikulo 4, usa lamang kabutang ang gipangayo ko sa Ginoo nga makapuyo ako sa iyang balay sa tibuok kong kinabuhi aron pagsudong sa iyang kaayo ug sa pagpakisayod mahitungod sa iyang kabubuton sulod diha sa iyang templo. Apan sa kaso sa nasod sa Israel mga kaigsuunan, ang pagsimba nahimo na lang formalidad. Ang templo nahimong common alang kanila ug wala na nila nabati ang presensya sa Ginoo. Delikado nga ang iglesia mahimong sama niini. Gikondenar sa Ginoo ang iglesia didto sa Laodicea. Sa Revelations chapter 3 verse 15 to 16, gumikan kay ang ilang pagsimba mala, panggawas lamang. Pero ang ilang kasing-kasing wala gayud nagadayig ug nagmaya diha sa Ginoo. Ang giingon dinhi, nasayod ako sa imong binuhatan. Dili ka bugnaw ug dili usab init. Gusto ko unta nga bugnaw ka na lang, gayod o init ba hinuon apan tungod kay ikaw init-init man lang. Dili gayod init ug dili usab bugnaw, iluwa ko ikaw. Now, kung ang presensya sa Ginoo wala nato mabati sa pagsimba nga na kaniya or nahimo na lang formalidad ang tanan, kinahanglan nga maghinulsol kita niini. Ikatulong punto mga kaigsuunan, ang kasuko sa atong Ginoong Hesukristo. Time pa. Di ba sala pastor ang masuko? Sala ang masuko kung ang matang sa kasuko nagtinguha nga imong baslan ang imong gikasukan. Matod pa ni Kristo sa Matthew chapter 5 verse 21 to 22, equivalent kini sa pagpatay. Kining personal nga kasuko nga adunay tinguha sa pagpasakit sa imong gikasukan. Ang giingon dinhi, nasayod kamo nga ang mga tawo giingnan kaniadto ayaw pagpatay, ang magpatay manubag niini sa hukmanan. Apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom ug ang maghingalag kwanggol sa iyang isig katawo mamalikas. Manubag niini ngadto sa labawng hukmanan ug bisan kinsa nga muingon nga buang ang iyang isig katawo malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impyerno. Ang kasuko mga kaigsuunan mao kini makapabungkag sa lawas ni Kristo nga mao ang iyang iglesia. Ang kasuko dili kini angay natong masudungan sa bag-ong binuhat diha kang Kristo. Galatians chapter 5 verse 19 to 21. Ang giingon dinhi, sayon kaayo ang pag-ila sa buhat sa tawhanong kinaiya. Makita kini diha sa salawayon nga pakighilawas, hugaw ug hilas nga mga buhat, ingon man sa pagsimba sa mga Dios-Dios ug sa pagpamarang. Makita usab kini sa pagdinumtanay, panagbingkil-bingkil, sa kasina, sa kapungot, sa kahakog, sa pagkabahin-bahin, pagkamasinahon, pagkapalahubog, pagkamapatuyangon sa lawas nung kaibog, ug uban pang mga butang nga sama niini. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto nga ang magbuhat niining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Now nasayod kita nga si Kristo balaan, walay sala. Tinuod ba ang kasuko nga iyang gibati? Yes, tinuod gayon nga kasuko. Pero adunay kalainan ang makasasala nga kasuko ug balaan nga kasuko. There is a difference between holy anger and sinful anger. Ang giingon ni Pablo sa Efeso 4:26, ang giingon dinhi, kun masuko kamo, bantayi nga dili kamo makasala, ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibuok adlaw. In other words, mga kaigsuunan, adunay panahon sa kasuko kung ang kasuko kinahanglan gayong ipakita gumikan sa sala nga gibuhat sa usa ka tawo nga iyang gipasipalaan ang pagkabalaan sa Dios. Pero kinahanglan nga kini nga matang sa kasuko, balaan nga kasuko, dili kasuko nga gusto nimong pasakitan ang imong gikasukan. Dili tanang kasuko sipyat, dili tanang kasuko bad, mga kaigsuunan. Gumikan kay si Kristo, gipakita niya ang iyang kasuko sa daghang higayon. Mark chapter 3 verse 5.
Gitanaw sila ni Jesus uban ang kalagot ug kasubo tungod sa ilang pagkagahig ulo. So you see, nasuko si Kristo. Unya iyang giingnan ang tawo, ituyod ang imong kamot, ug gituyod sa tawo ang iyang kamot, ug naayo kini. Walay pasensya ang Ginoo sa mga tawo nga tigpakaaron ingnon. Unsa may ang giingon sa Lucas kapitulo 11 bersikulo 43 hangtod sa 47. Pagkaalaot ninyong mga Pariseo, gusto kamo sa labing maayong mga lingkuranan, sulod sa mga sinuguga, ug yukbuan kamo didto sa mga merkado. Pagkaalaot gayod ninyo. Sama kamo sa mga lubong nga walay timaan, nga wala lamang hibalui sa mga tawo, nga ila di ay gitamakan. Unya usa sa mga magtutudlo sa balaod miingon kaniya, magtutudlo sa imong pagsulti niini, imo usab kaming gipakaulawan. Si Jesus mitubag, pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod. Gipapasan ninyo ang mga tawo sa mga makabuktot nga palasanon apan kamo mismo dili man gani muhikap niini bisan sa usa na lang katudlo ninyo aron pagtabang kanila. Pagkaalaot ninyo, nagbuhat kamo og nindot nga mga lubnganan alang sa mga propeta nga gipatay sa inyong mga katigulangan. So you see, gipakita ni Kristo sa sulod sa templo ang kasuko niya sa mga namaligya didto ug sa mga tig-ilis og kwarta. Ang kasuko, mga kaigsuunan, usa kana sa kinaiya sa Dios, adunay balaan nga kasuko ang Dios. Roma kapitulo 1 bersikulo 18 ang giingon dinhi, tungod kay ang tunglo sa Dios gipadaya gikan sa langit batok sa tanang pagkadautan ug pagkawalay Dios sa mga tawo nga nagtuok sa kamatuoran diha sa ilang pagkadautan. So adunay tunglo ug kapungot ang atong Dios. Gidumta niya ang sala, mga kaigsuunan. Ang sala makapabukal sa ulo sa atong Ginoo. Ang giingon ni Pablo, mahimo natong ipakita ang atong balaan nga kasuko. Pero kung masuko kuno kita, kinahanglan nga dili kita magpakasala. Kinahanglan nga kasukan nato ang sala, dumta nato ang sala, sama sa pagdumot sa Dios sa sala. Ang problema sa kasuko sa mga tawo, personal anger. Kaning kasuko nga motivated by self-love, kaugalingon lamang gihunahuna. Dili motivated by our hatred to sin. Sama sa gibati sa atong Ginoo ang kasuko nato, ang hinungdan niini ang atong garbo nga natandog, mga kaigsuunan. Ang mga Kristohanon kinahanglang dili daling masuko. Kining gitawag og personal anger. Kinahanglan nga dili kita irritable, dili initon ang atong ulo. Ang Kristohanon kinahanglan nga ang kinaiya niya mapailubon, mainantuson ug mapainubsanon, mga kaigsuunan. Ang bunga sa balaang espiritu gugma. Unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 4 hangtod sa 5 ang giingon dinhi, ang gugma mapailubon ug maluluyon, dili kini masinahon o tigpanghambog. Ang gugma dili mapahitason o bastos, ang gugma dili mamugos sa kaugalingong kagustuhan, ang gugma dili masukanon o madinumtanon. So kinahanglang dili kita ma-provoke dayon. This is really sinful. Ang kasuko nga gitugutan sa Ginoo, mao ang kasuko gumikan kay gilabanan nato ang pagkabalaan sa Dios o gidumta nato ang pagkadautan, ang sala, mga kaigsuunan. Ang balaan nga matang sa kasuko dili pod kini mulungtad. Kumbaga temporary lamang, kay ang giingon ni Kristo, dili kuno paabdan sa pagsalop sa adlaw ang atong kasuko. Mopoy giingon ni Pablo, mga kaigsuunan, ang kasuko nga balaan kinahanglang dili kini modangat ngadto sa pagdumot. Pagdumot. Efeso kapitulo 4 bersikulo 26 ang giingon dinhi, kun masuko kamo, bantay nga dili kamo makasala ug ayaw palungtara ang inyong kasuko sa tibok adlaw. You see, dili kuno palungtaron. Og mo kini ang ikaduhang pulo nga gitranslate nga anger. It refers to extreme anger or exasperation. It means anger nga nahimong pagdumot. Dili maayo kana, mga kaigsunan. Dili kinaiya sa tinuod nga Kristohanon ang madinumtanon. Kinahanglan dili kita mupa undayon sa atong pagdumot.
or sa atong kasuko, mga kaigsuunan. It must not become personal. Kinahanglan nga ato kining isalikway dayon, dili kuno masalupan ug adlaw, mga kaigsuunan. Ug gidugang pa ni Pablo ang sugo niya, ang giingon dinhi, do not give the devil an opportunity. Ngano? Kung anay ikaw sa kasuko, dunay kahigayunan si Satanas nga mulihok, gumikan kay anaa ka na sa kasuko. Ephesians chapter 6 verse 12, kay wala kita makig-away batok sa dugo ug unod, kundili batok sa mga daotang espirituhanong gahom diha sa kalangitan, sa mga pangulo, sa mga anaa sa gahom, ug sa mga daotang gahom nga nagmando niining kalibutan sa kangitngit. Now, kung ang atong kasuko nagpaundayon, nagpasulabi, mga kaigsuunan, dili na ta makahuna-huna og insakto. Dili na kita makahuna-huna kung unsay angayan natong ibungat sa atong baba ug angay natong buhaton. Kung ang kasuko nahimong personal, gumikan kay natandog ang atong garbo, natandog ang atong fried chicken, dili na kini maayo ug sakyan na kini dayon sa yawa, mga kaigsuunan. Kinahanglan ang model nato sa balaang kasuko katong gipakita sa atong Ginoong Hesukristo. Nasuko si Kristo dito sulod sa templo. Suko gyud kaayo siya. Ma-imagine nato ang iyang kasuko. Pero pagkahuman sa gibuhat ni Kristo, nabugnaw dayon ang iyang kasuko, gumikan kay iyang giayo ang tawo nga buta. Ang giingon sa Matthew 21:14. This was after the cleansing inside the temple. Ang mga buta ug ang mga bakol miduol kaniya didto sa templo ug giayo niya sila. So in one moment, ang Ginoo suko kaayo ug iyang gipangabog ang mga tigpakaaron ingnon didto sa templo, and in the next moment, nakita nato ang kaayo, ang gentleness, ang patience sa atong Ginoo nga iyang giayo ang mga buta ug mga bakol. Wala man miingon si Kristo nga time pa, ayas ako ninyog duuli kay naapa ko sa akong kasuko. Ugma na, balik lang mo ugma. Di pa ko kaayo ninyo karon kay naapa ko sa kasuko. No! Pagkahuman ni Kristo nga iyang gipakita ang iyang kasuko dito sa templo, diha-diha dayon, right after, nakita nato ang kaluoy ni Kristo nga nagpanglihok ug iyang giayo ang mga buta ug mga bakol dito sa templo. So Jesus Christ was in control. And this is good news. Kung ikaw wala pa kang Kristo, kung nagkinabuhi ka pa diha sa sala, hinumdumi kini higala. Ang tunglo ug kapungot sa Ginoo anaa kanimo. Kung ikaw anaa pa sa pagkinabuhi diha sa imong sala, wala ka pa naghinulsol. But the moment ka ikaw maghinulsol, the moment nga ikaw mudangup kang Kristo, the moment nga ikaw mutawag kaniya, nga papaso niya ang imong mga sala, ug imong itugyan ang imong kinabuhi kaniya, bisan pa niining taknaa, you will repent of your sin and believe in Jesus Christ alone as your Lord and Savior. This very moment, mga kaigsuunan, ang tunglo ug kapungot ni Kristo sa imong kinabuhi, mapapas dayon. Ug mapulihan kini, ug kahangawa, mapulihan kini og gugma, ug kalipay diha kanimo. This is good news. Makasasala ikaw. Mo nga ayaw paglangan-langan kung muduol ka sa Ginoo karon diha sa paghinulsol og pagtuo kaniya, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas right at this very moment. The anger of Jesus Christ will subside. Mabugnaw ang kasuko sa Ginoo. Iya kang pasayloon, iya kang luwason, ug iya kang suluban sa iyang pagkamatarong. Good news indeed. This is the message of the gospel. Busa higala, ayaw naglangan-langan pa. Repent of your sin right now. And believe in Jesus Christ as your Lord and Savior right now. Ug karon dayon ang kapungot sa Ginoo, mapulihan sa iyang pahiyom diha kanimo, gumikan kay iya kang limpyuhan ug iya kang suluban sa iyang pagkamatarong. Hinaot nga naglihok ang balaang espiritu sa imong kasing-kasing hunahuna karon. Magampo kita. Salamat o Dios sa mensahe nimo niining taknaa. Among gipangayo ang bunga niini ug among gipangayo nga nasabtan kini sa mga katawhan. Good news indeed. Dili mo lungtad ang imong kasuko, O Jesus. The moment nga ang usa ka tawo maghinulsol sa iyang sala ug mudangup kanimo, mutawag kanimo, your anger will subside.
You will forgive them. You will cleanse them. You will save them. Salamat o Dios. In Jesus' name we pray. Amen. Alang sa dugang nga mga pangutana, mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935 744 3030.